ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Siglap sa adlaw, sasayo sa tabuntagon. Masugunta ang kanta, umaning kalibutan. Hidayang-daya na sa naig mata nga kalanggaman. Nga nanagawi ning kabukiran. Patulong sa pagsalong sa kahapon. Ug sa tughan nga walay naglaylay, kasing-kasing nga way nagsaplay. Sa makanako nga sinalikway ay magamay. Ug kinabuhi sa magsasaw sa gagapo, sa pulog ng mga luha. Wakinutuban, way hunong ang iyang kitungan. Ay, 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 anong sakitin man. Oso kamayang bundag ninyong tanan. Dayon ganin sa inyong durumanon ang Tinig ng Bayan ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala karong adlaw nga Huwebes? So, pero naka-blue ko. Adlaw nga Huwebes karon, pesa 7 ng buwan sa Oktubre, bisperas. Oo. Bisperas pista din sa Mahi, Barangay Malasila. Bisperas po dron sa filing sa COC. O sa kamayang punta, ganin yung tanan. Kinasiti ni 43 sa John Andro Tabugok. Mag-uban kita, gikan alas 5 hangtod alas 6 sa karong buntag. O sa kapagtamyaw sa itong mga kaigsunan karon sa lain-laing mga dapit o kabukiran. Sa itong mga kaigsunan, mga mag-uuma, mga mamumuo, mga tenderos-tenderos, mga drivers na ito, mga ginikanang sa iyong nibugtaw karon sa kabuntagon alang sa laing pagpaningkamot, alang sa ilang pamilya. O sa kapagsaludo ka ninyo, ha? Mag-uban kita suod sa usaka oras at ang ninyo mga detalye ining atong mga headlines sa karong buntaga. Para sa Pilipinas, alas 5-6 na sa buntag. Headline. Sa atong mga headlines sa karong buntag, atangin ninyo ang mga detalye ining atong balitang international. Headline. President Biden na makiga-istorya na ngadto sa China nga tahuron ang katungod sa Taiwan. Headline. Magpatuo baghang China po ini, no? Sanda nga Taliban, pagasugda na ang pag-issue kuno og passport nganha sa ilang mga ginsakpan. Headline. Samtang sa ato nga balitang nasudnon karong buntag, headline. Oy, Pilipinas kulelat kuno sa COVID-19 recovery sigon sa usa ka global survey. Headline. Samtang reproduction rate sa COVID-19 dinhi sa nasod disadsad na kuno sa 0.76 sigon sa OCTA. Headline. Samtang sa atong balitang probinsyal karong buntag, headline. Sa ato nga balitang probinsyal karong buntaga, tangi ninyo mga detalye ini. DSWD 11 ginaandam na ang shelter aid alang sa mga naapektuhan og linog didtong dapita sa may Davao del Sur. Headline. Oy, katuwa ba ning linog adtong nga nipagans 2019? Wa pa gid na kompleto dayng interventions nga ilang nahatag. Headline. Pura man pug dinhis North Cotabato. Headline. Lamdang nga sa atong balitang lokal karong buntaga. Headline. Kapin usa gatos ka mga housing units na turnover na sa mga biktimas linog dinhis Dakbayan, Skidapawan. Headline. Lamdang nga duha ka mga mag-uuma, no? Giya pamusil patay sa wa mailhing mga suspect din sa may area sa Mlang. Lamdang laing usa ka minor di edad na anod sa usa ka dakong suba din hagyapon sa nasambit nga munisipyo. Headline. At ang ninyo mga detalye ini, unya sa atong pagbalik human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Ara sa Pilipinas, 9 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Himsog kaayo ang papa ni Lorena Kunanan nga si Felipe
taga Matutungan, Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pud nagapanghapla sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa blood niya ba? Kaang Yaki Oil ug Yaki Capsule na plus niya taga gabi bago siya matulog. Ah, okay na kay kuya, bisag tiguwang na sa ilang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan niyo. Mapalit ka na sa mga butika. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiyaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko, pag-iramdam ko, gumagaan. Tapos gano'n na antok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Nakatabang ang pagtumar sa Bilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang ginainom din ninyo, Bilunga Gold. Anong nagatumar mo ang Bilunga Gold, ma'am? Ako'y kuan, mayoma. So far sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Oras sa Pilipinas sa alas 5:11 na sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oy, sa kapagtamyaw dai kay Arin Irene Don. Oh, mayong buntag ha kay Neneng Ondap Villanueva, mayong buntag from Maasim, asa ni Sarangani o kay Jacqueline Hepolani. Mayong buntag ng salamat sa inyong pagtutok ngani sa inyong turmanon. Ang Tinig ng Bayan oras, alas 5:11 na sa mga detalye sa atong balitang international. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa mga tudling sa atong balitang international karong buntaga. Nagdesisyon na karon ang nasod New Zealand nga ihunong na ang ilang zero COVID strategy. Kanaanggigan na yon sa Prime Minister nga si Jacinda Ardern. Sa unang bahin sa pandemya, dihang ilang gibatukan ang nasampit nga balatian apan sa pagkakaroon ang Delta variant. Aminado silang naglisod sila sa pagpukan ni ini. Wow, sabah matod ba na nahimong solusyon ang dugay nga restriction sa tungod nga wa paghihapon mikunhod ang kaso sa COVID ditong Dapita. Tungod ni ini, natun-an na kuno nila o ingon man nga nasa ilang katawhan nga manginabuhing ana-ana ang virus. Ana sa 49% sa populasyon na dito sa New Zealand ang fully vaccinated na. Oga 79% ang nakadawat na sa ilang first dose. Ang New Zealand ang gikan na yung pinakawalahing nasod nga nag-ambando na sa hingpit nga pagsawata sa Delta variant sa pagbatok sa COVID-19. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:12 ang atong oras. Oy, inom sa mo dihaga Kopiyaki ha para abtik ang inyong kabuntagon. Gitawag karon nga pinakagrabe karon nga ni tagayon nga tensyon tali sa China oga Taiwan sa milabay nga 40 ka tuig. Matod nga Taiwan Defense Minister Zhou Kuoqing nga pinaka worst ang nahitabo karon na human nga nagpalubad ang China sa ilang mga eroplano nga panggubat sa sunod-sunod nga mga adlaw. Sud sa upat ka adlaw ka na ha. Paingon nga na sa ilang air defense zone. Kung kahinumduban, gika na yon sa Taiwan nga sila adunay kaugalingong estado o soberenya samtang ang China usab. Ang padayon nag-aangkon karon sa Taiwan nga sakop pa sa ilang nasod. Niadtong tuig 1949 ang Taiwan ang mibulag sa mainland China. Dihang nakalingkod ang usa ka leader. Nabalaka usab garon ang Defense Minister sa Taiwan kun mamahimong permente na o kanunay na ang himuon sa China nga incursion nga base na musangpot kini ngana sa accidental strike o misfire. Kabado usab garon ang Taiwan nga basin sa pagsangko sa tuig 2025. Musangko na sa hingpit nga full-scale invasion ang himuon sa China nganha sa ilang hagamay nga isla. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing nga bahing gipanaguro karon na sa China nga ilang irespeto kono ang Taiwan. Gikan na yon ni US President Joe Biden nga kini ang nanahimo nga pamahayag ni Chinese President Xi Jinping diha nga sila ulahing nagka-istorya. Padayon matud ba ang pag-ila sa Washington nganha sa Beijing?
nga imbe sa Taipei mas gila-ila kini nila nga One China policy. Pagatugdan usaba sa US o pagatugdan usaba sa US ang pagdepensa nga sa Taiwan nga sa ilang teritoryo kung kinsa mga nasod ang musulay pagsakop niini. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:14 ang atong oras samtang sa laing bahin. Nagpatigayo na karon sa imbestigasyon ang nasod China o ilawang sa Russian authorities nga nasa aligasyon sa torture o pagpanglugo sulod sa prison facilities. Kinihuman nga may katag ang video sa halos pipila ka gatusan na ka mga tao nga gitorture sigon sa human rights group nga Gulago nga angay patubagon ang kinsamang niya himo nining pagtorture sa mga inmates. Gika na yon na usaba sa Kremlin spokesperson nga si Dmitry Peskov nga kuna na pamatud-an nga authentic ang nasambit nga video. Iya gayo nga papatubagon ang mga prison officers nga nalambigit ni ini. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Walang tudling sa atong balitang international karong buntaga. Sugda na karon sa Afghanistan ang pag-issue og passport nga nasa ilang mga katawhan ilawom sa bagong Taliban government. Matud kang Taliban Interior Ministry spokesperson Kari Sid Kosti nga ang passport ang pareha gihapon sa ilang nahatad ni adtong milabay nga gobyerno. Ilaom sa Islamic Republic of Afghanistan. Samtang nahunong ang pagpaghatag og passport gikan natong nakontrol sa Taliban ang gobyerno, halos sa duha ka buwan na ang milabay. Ginapadayon na nila ang pagpanghatag karon og passport human nga gitugdan makabalik sa trabaho ang mga babaeng empleyado. Ana hangtod sa 6,000 ka passport ang ilang mahatag. Kung galing hingpit nang masugdan ang pag-issue nini nganha sa ilang ginsakpan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:16 na sa buntag. Sa atong pagbalik, mga balitang nasudnon. Kanahuman lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. Paing buntag, sir. Ako na si Mukrito, taga Bukidnon. Ang akong pangutana, sir, unsaon pagpadaghan sa pato? Pagpadaghan ng pato, so, maugya po, number one is nutrition. There are three main factors to be considered para sa good production o malikaya ng mga sakit. Number one is hygiene and sanitation, karon malikaya ng mga sakit. Number two, proper nutrition. Number three is immunization. Pero wala na gina-immunize ang pato. Karon ang pato ni mo gusto mo padaghan ng sipri, wapo ang iyang ang pagkaon. Usually mabot ang pato, kinanglan na sila ang kalsyum. Sa ako, nadugay ko ng pato sa una, kung ilahi mo, palit kong kuhol. Palit kong kuhol ba? Practical ba? Palit kong tuhol, sinako man to dito sa akong sa una, na ako'y itip, na ako'y pato. Lupo na kong kuhol. Mo'y akong ipakaon sila, nindot kayo, kusok, ganyan sila mga itlog. Ha? Kuhol. Okay, dili man na tumatugay, no? So, dukdukan na itong mga kuhol diya para rich in calcium. So, nindot kayo ang iyong production, ang iyong pagpangit. Para sa Tinirang Bayan at OC Dr. Dominador G. Cabrera of the City Veterinary Office of Kinapawan City. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Time checks brought to you by Ally Resort and Hotel, your home away from home. Unsa ba gikining organic? Organic foods o produktong organic? Ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pavo, kanding, karnero, baboy. Niyasab sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pavo. Pwede sab kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or
or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa puro kauswagan, New Bohol, Kinapawan City. Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo, ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata. Maximum of 50,000 pesos with zero interest. O, ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maaari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Han, noon sa naman yung panahon ron, uy. Dagaan ang naggalisod tungod sa epektos pandemic. Apil pod kita. Han, ayaw pa stress. Kay musa mo taog galisod. Kay ang stress ra ba, mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Diao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimuhan. Kung dili, pabaskugo nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig, na mahuman raning tanan. Kalami pa di ay ning Okira Coffee han. Makapabaskog yun di ay. Korean Red Phoenix Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabaskog. Dali na han, baskog na ko. Kana ba? Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa 105.7. Joy FM. Aras lokob kapubudan. Alas 5:21 na sa buntag. Ayaw hinuktok din na sa mga higdaanan na bangon na aron makatabang tabang na kaghikutar nga nas gimforton karong buntag. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Una sa atong mga tao karong buntag maayong buntag dai kay Cheryl 14 gikan diha sa may Mlang kay Lin Kalaor Kasipong dinha sa may Saudi Arabia maayong buntag. Maayong buntag usab kang Mario Dancoles dinha sa may Saudi Arabia maayong buntag unos taga Kidabaw no kay Almen Maliga, Maliga. Okay, gikan sa may Qatar. O gamayang buntag usab kay Jandal Mandabon. Gikan din na sa may Caraga, Davao Oriental. Okay, Anabel ko. Maayang buntag ninyo. Dang salamat sa inyong pagpaminaw. Nga sa inyong tulumanon. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa mga tudling sa atong balitang nasunod karong buntaga. Di palugwa na karon sa National Task Force Against COVID-19 ang recalibrated National Vaccination Program niini alang sa nabiling nga buwan sa tuig 2021 o sa musunod nga tuig. Lakip sa mga programa ang pagmugna sa Vaccine Security Roadmap at taliwala sa presensya sa COVID-19 variants o reformulated booster shots. Matugang NTC Chief o National Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Sa karon wa pa mahisgutan pag-ayo ang booster shot sa apan lakip na kini sa ilang mga plano partikular ang unom hangtod 8 ka buwan nga vaccination cycle. Pamatud nini nagagahina ang gobyerno sa vaccine doster isip pa booster para sa mga healthcare workers sa partikular ang mga unang gibakunahan adtong buwan sa Marso ning tuig kasamtangan. Andam na usaba sila sa oras nga aprubahan na sa World Health Organization o sa Department of Health ang provision sa booster shots alang sa mga nabiling mga mamumo dinhi sa nasod Pilipinas. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:23 ang atong oras. Ano na ipagtuon karon ha nga posibleng kining vaccine kining COVID-19 vaccination nato mamahimong kuan na kada tuig na kuno ni. Okay, mawagtang man kuno nga effectivity o efficacy ni ining mga bakuna
pag sangpot og pipila ka buwan, pero ana pa na kana sa pagtuon karon. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Samtang sa laing bayan gipon nagulo karon sa Department of Energy nga stable ang supply sa krudo dinhi sa nasod sa Pilipinas sa taliwala sa nagkataas nga global demand og ingon man sa padayong pagsutoy sa presyo sa krudo og gasolina. Aminado si Energy Assistant Secretary Gerardo Erqueza nga lakip ang Pilipinas sa adunay pinakataas nga demand sa krudo. Sigon sa opisyal, giatasan na niya ang mga local suppliers nga panigurduong mag-set o igong supply aron magamit sa nabiling mga adlaw o buwan ang mga katawang hilabihang nanginahanglan ini. Sa dato sa DOE, abot sa 16 pesos o 55 centavos kada litro ang gitaas sa presyo sa gasolina. 15 pesos sa diesel o 12 pesos o 74 sentimo nga na sa kerosene sa milabay nga halo sa duha kabuwan. Bisa na matod pa nga anaa sa 103 billion barrels ang global demand matag-adlaw, anaa sa 100 billion lamang. Kada adlaw ang mahatag sa mga suppliers sa hinungdan nga abot sa 2.903 billion barrels ang kuwang matag-adlaw. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Alas sa 5:25 ang atong oras, samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Nikunhod kuno karon sa 0.76 ang COVID-19 reproduction rate dinhi sa nasod Pilipinas. Indikasyon nga nagapadayon pagkunhod ang trend sa mga kaso sa COVID-19. Matug ang Octa Research Fellow Dr. Guido David, nisadsad na sa 12,455 cases ang 7-day average. Og gikan na ni atong Setyembre 30 hangtod Oktubre 6. Miya kunhod matud pa sa negative 26 ang one-week growth rate. Hinungdan nga hinghinay na ang COVID-19 surge sa pipila ka mga dapit sama sa Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal o Quezon. Apan adunay gihapoy pipila ka mga dapit nga adunay jutay nga pagtaas sa kaso sa nabiling mga bahin dito sa Northern Luzon. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ara sa Pilipinas, alas 5:26 na sa buntag. Sa laing bahin, kulaylat kuno ang Pilipinas. Oo, sigo nila. Nangulaylat kuno ang Pilipinas sa Global Coronavirus Recovery Index. Kinasubay sa Nikkei COVID-19 Recovery Index Source. Tabahin sa infection management, vaccination rollout, programs and social mobility. Sa Setyembre 30 nga index score, 121 ka mga nasod. Miya lagpak kuno ang Pilipinas sa ika-121st nga spot gikan sa ika-120 nga rank ni adtong August 31. Samtang ang ipuli niini mao ang nasod Vietnam. Lagi ba sa mga nanahimong sumbanan sa pagkunhod sa vaccination rate sa nasod kung asa 30% lamang kuno sa populasyon ang nabakunahan. Samtang miya kunhod usab o mikanaog usab sa 9th spot gikan sa 1st spot ang China. Nagikaingong maoy gigikanan nining COVID-19 pandemic. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:27 na sa buntag. Kadto ang langkob sa atong mga balitang nasunod karong buntaga. Sa atong pagbalik, mga balitang probinsyal atong iyagyag kaninyo. Human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig pangkalusugan. Tinig ng bayan. Alam po ba ninyo na kapag iniinda mo ang karamdamang alta presyon, mataas ang kolesterol, dapat maging maingat ka na sa iyong mga kinakain. Katulad ko. Katulad ko. Naging maingat na po ako ngayon. Pero mamaya, hindi na. De, joke lang po. Para matiyak po natin na naibibigay sa sarili ang sapat na nutrisyon upang maging masigla, makakatulong po sa atin ang regular na pag-inom po ng Yaki Herbal Capsule bilang food supplement. Sapagkat ang mga sangkap ng Yaki Herbal Capsule ay may mga mabibisang mga herbal plants na may kakayahan upang linisin ang internal organs. Kapag masigla at walang problema ang ating internal organs, mga kaibigan, mananatili po tayong masigla. Morag! Naatay dunggo nga barko sa tanang panahon kay magngisi na lang ta permi. Ano ang dapat kainin?
At ano po ang dapat na iwasan natin? Siguro yun ang dapat na magiging tanong. Dapat kainin natin yung makabubuti po sa atin. Yung hindi tataas po ang ating dugo. Siyempre, dapat walang kolesterol sa katawan, di ba? Kumain ng mga pagkaing walang matataba o para maiwasan itong kolesterol nga. Siyempre, yung gulay, isda, manok, lalo na kung organic yan, at skim milk. Mabuti lahat yan sa katawan. Kung mahilig kayo sa itlog, limitahan ang pagkain nito sa 3 beses sa isang linggo. At kung kaya nyo, alisin nyo yung yellow. O diba, katong puti lang, pero apil na lang good ng yellow. So may lamian ng walang yellow. Pero, maulag ito. Dilita kay adlaw-adlaw magkaon, ana. Diba, mga 3 itlog sa loob ng isang linggo. Kasi kailangan din yan natin. Medyo hinay-hinay tayo sa pagkain ng matataas na taba. Yun na nga, tulad ng yung chicharon, balat ng lechon, yung mga cream, gata, pagkaing pinirito, at itong mga taba ng karne, limitahan din sa 1 beses kada linggo ang mga pagkaing gaya ng pato, keso, mani, mantikilya, karne norte, hamon, talaba, hipon, at alimasag. At least na pa once a week, no? Wala pag yun gitodo. Bawasan din ang maaalat, parat ba? Pagkaon og bulad, tosino, sausage, hamon, tuyo, tinapa, asin, tuyo, bagoong, patis, bitsin, ug ang mga pagkaong dilata. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Elusfa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5.30 na sa buntaga. Sa atong pagbalik ang mga balitang lokal o mga balitang probinsyal, atong ihatag ninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Nagapangita ka ba og kabayo? Ano na kay kabayo? Pero wala kay tiggalam? Gusto ba ka makakaton mo sa kay og kabayo? Gusto ka bang bansayon ang imong kabayo? O bansay na ang imong kabayo? Pero adunay dili mayong kinaiya nga kinahanglan tarungon? Gusto ba nimong suwayan mag-trail ride sakay sa kabayo? Kung oo, ang imong tubag sa bisan-asa nga pangutana, tawagi o pag-text sa 0929-794-1513 o adto sa 3P Farm nga anaa sa New Bohol, likod lamang sa Elay o Yaki Compound. Ang 3P Farm ay tumatanggap na ng enrollees para sa horse riding lesson. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Hassle bang magpa-emission test? Mahabang pila, mainit, at ang dami pang requirements? Hindi na ngayon. With Quick Motor Vehicle Inspection Technical Testing Services, ang one-stop private vehicle motor emission testing center na may kasama ng brake test, suspension test, side slip test, speedometer test, headlight test, at sonometer test. All in one. Gumagamit ng state-of-the-art inspection equipment ang Quick Motor Vets. Kaya 5 to 10 minutes lang, tapos kang testing ka. At ride all you can kana. Quick Motor Vets, nasa Villa Marzo Street, Corner Bonifacio Street, Poblacion, Kidapawan City. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7
Joy FM. Oras lokob ka pumudan, alas 5.33 na mayong puntag dahil kay Neneng Villanueva din sa may maasim Sarangani Province o kay Sising Pulinar mayong puntag and kay Yeng Tagik. Okay, din sa may Saudi Arabia mayong puntag kuno sa iyang mga pamilya o iyang pamilya din sa may San Roque Kinabalan sa Digal Family o Del Rosario Family, no? Hilabi na sa iyang anak nga si Amera, mayong buntag. O kay Cheryl, 14, mayong buntag ninyo. Alas 5.34 na ang atong oras sa mga tuding sa atong balitang probinsyal karong buntag, ha? Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Unang tuding sa atong mga taho karong buntag, atong sayron mga panghitabo, gikan sa may P. Palma, ana sa linya ng atong mabdikong kauban, si Tinigon sa June Villasoto. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alright, maraming salamat at magandang umaga. Naghaina ng kanyang Certificate of Candidacy sa pagka-alkalde si incumbent Alameda Mayor Jesus Susing Sakdalan. Ito ay sa ilalim ng PDP laban. Si Sakdalan ang pangalawang naghain ng kandidatura sa, para sa nasabing posisyon matapos nga nauna ng nakapaghain si incumbent municipal councilor Albert Bacat ng Partido Federal Pilipinas noong Oktobre 3 bilang mayor. Samantala, tatlo din ang naghain ng kanilang kandidatura para sa pagkakonsihal. At ito ay si dating municipal councilor at SK Federation President noon na si Freddy Guling bilang independent candidate at si Anthony J. Sinieres bilang independent candidate sa pagkakonsihan. At ito na. So mabak na ang isa na naman sa anak nitong si Mayor Susing. Bilang konsihal ay tumakbo ang itong si Victor Pogs Sakdalan sa ilalim ng Partidong PDP Laban. At ito siyempre ay sa pangungulo ng kanyang ama dito sa munisipyo ng Alameda. So far, hanggang sa mga oras na ito, mayroon ng tatlo mula sa pamilya nitong si Mayor Susing ang sasabak sa politika. Dalangan ng ang anak din ito na si First District Congressman Joel Sakdalan ay tatakbong muli sa nabanggit na posisyon at siyempre ang incumbent mayor at ama ng pamilya na si Susing Sakdalan. Ang pinsan nila, ngunit magkaibang partido at hindi kaalyado na si dating board member at negosyanteng si Rolly Riordaman Sakdalan naman ay tumakbo dito sa bayan ng Misaya sa pagka-alkalde. So medyo ganyan kadami ang apelyadong Sakdalan ngayon na nasa politika. Ngunit siyempre, hindi naman sila magkapareho ng political party. Kagrupo si Susing Sakdalan ni Governor Catamco, samantalang kagrupo naman ni Vice Governor Lala Taliño Mendoza, etong si Yordaman Sakdalan. Nauna na rin nag-file ng kanyang COC pagkakonsihal bilang independent din itong si Jude Magbanwa para sa Alameda. Samantala dito sa bayan ng Midsaya, ang ngayong araw hanggang bukas dahil ito ang mga huling sandali na makapaghain ng kanilang COC ang mga kandidato, dito natin ang tabayanan kasi so far mayroon pang dalawang matunog na tatakbo sa pagkamayor ang hindi pa nakapag-file dito sa Midsayap. Samantalang mayroon ding matunog na tatakbong mayor dyan sa Alyosan at sa Libungan na hindi pa nakapaghain ng kanilang posisyon or I mean ng COC. So yan ang mga malalaking tao na antabayan na natin dala ng magiging exciting ang mga labanan dito sa buong mga munisipyo ng P. Palma area. Doon din sa Banisilan, si Mayor Butchoy Arisasis ay inaasahan na maghahain din ng kanilang COC ng buong tiket sa ilalim ng PDP laban. So yan ang mga latest mula dito sa P. Palma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto, Laguna. Tinig ng Kanayunan,
Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang June Villasoto, gikan din ha sa may area sa P. Palma, din sa atong probinsya. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa dugang tuding sa atong balitang probinsyal, karong buntaga atong lakbitan ang area sa Cagayan de Oro. Tinig ng Kanayunan. Andam na karon ang lungsod sa Cagayan de Oro, alang sa ilunsad nga expanded vaccination, alang sa mga batang nagpunoy gundo sa hangto 17 anyos. Nagsugod na ang Cagayan de Oro City Health Office sa ilang online registration na base sa report sa CHO Data Management Team. Matugang Dr. Ted Yu, Medical Officer sa nasambit nga ahensya nga paspas ang pagsaka sa mga registrant sa kagahapong adlawa, diin nisang ko na sa 5,000 ka mga kabatanunan ang nagparehistro. Tungod nini, gikalipay sa CHO ang positibong feedback gikan sa mga kabatanunan alang sa ilang vaccination. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bahin, giawhag karon sa usa ka taas nga opisyal sa Zamboanga City Medical Center ang ilang katawhan nga mag-comply gayon nga na sa mga health protocols tungod usaba sa niining kaso sa COVID-19 na dito nga dapita. Gikan na yun ni Dr. Afdal Kunting nga na sa iyang video message nga gikinahanglan ang partisipasyon sa mga katawhan aron nga hingpit nga mukunhod ug mapakunhod gayod ang ihap sa COVID-19 na cases sa dito sa ilang lungsod. Subay sa COVID-19 data tracker, ana sa 16,657 ang confirmed COVID-19 cases sa dito sa Zamboanga City, 13,706 ang nakarecover, 2,199 ang active cases o 752 na ang mga namatay tungod sa nasampit nga balatian. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bahin dito sa may south sa Cotabato, giangkon karon ni Dr. Jet Oko ang department head sa City Health Office dito sa Johnson o gamay local IATF incident commander nga daghan ng mga senior citizen ang namatay dito sa Johnson gumikan sa COVID-19 nga wa pa mabakunahi. Matugang Dr. Uko nga kini ang hagit kanila kung sa unsa makumbinse ang nasampit nga mabakunahan sa iyang pamahayag nga sa ulahing datos nga gipalugwa nga anaa sa 14,698 ang mga fully vaccinated na nga mga senior citizen. 14,187 ang nakadawat na sa second dose. Gibutyan ni Dr. Oko nga anaa sa 3,000 hangtod 3,500 ang kaya mabakunahan sa Janssen na dito matag-adlaw. Nag-hire na usab ang Janssen og mga vaccinators aron mamahimong paspas ang vaccination rollout. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang sa laing bahin dito gihapon sa General Santos City, ang Commission on Elections karon na nagaplano nga dugangan og additional o kininga dugangan og desk ang ilang pagparehistro dito sa mga shopping malls dito sa ilang lungsod alang sa extension sa voters registration nga mulungtad hangtod sa katapusang adlaw ning buwan sa Oktubre. Matugang Vincent Dumagit, ang Election Assistant 2 sa City Comelec Office, nga nakighisgot na sila o nakigistorya na sila nganha sa management sa duha ka mga shopping malls nga maoy patigayunan niining offsite registration. Ang ilang ginapunting nga mga shopping malls mao ang Robinson's Place o ang SM City Mall nga maoy dugay na usab nga nanahimong katambayayong sa ilang ahensya nga nasa pagpatigayon sa mga gimbuhaton sa COMELEC. Ang registration period subay sa mandato gikan sa COMELEC Central Office maga subli pag-abli gikan Oktubre 11 hangtod 30 ning kasamtangang buwan. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alas 5:42 ang atong oras. Sa laing bahin, ginaprepara na karon sa Department of Social Welfare and Development 11 o din sa may Davao Region ang mga emergency shelter assistance sa mga pamilya dito sa may Davao del Sur nga labihang naapektuhan sa milabay nga pagtayog nitong tuig 2019, ang pinakakusog nga earthquake nga mipagan 6.9 magnitude nga ni tayog nga nasa mga katawhan sa may Matanao, Davao del Sur nitong December 15, 2019. Kaduang ikaupat nga pagtayog gikan sa 6.0 niya sangko ang 6.3 magnitude niadtong October 16, 6.6 niadtong October 29 og 6.5 niadtong October 31. Subay sa nanahimong pabahayag sa DSWD 11, anaa sa 36,360 ka mga beneficiaries ang maka-avail sa cash assistance
kung naasa 6,930 ka mga owners ang nga na totally damage ang ilang mga panimay, ang makadawat sa tag 30,000 pesos. So matotal mo balor kinig 207.9 na million pesos. 29,430 usab ka mga pamilya ang nalakip dito sa mga partially damaged ng mga panimay, ang makadawat og tag 10,000 pesos diin sumatotal mo balor usab gini sa kinadibok ang 293.4 million pesos. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:44 ang atong oras, atong lakbitan. Una, kining taho gikan sa Maycaraga region, gidisarmahan na sa Butuan City Police sa office ang saka babae. Oy, babae pa gino. Babaeng police nga nagpositibo sa gidiling nga droga, human nga gipadagayon ang random drug test sa mga sakop sa PNP Regional Crime Laboratory nadto nga September 7 ngadto sa 24 ka mga sakop sa Butuan City Mobile Force Company nga na-assign sa Bangkasi checkpoint. Suma kang Butuan City spokesperson Police Major Emerson na Alipit nga gipailawom na sa confirmatory test ang drug test results sa police nga si police patrol woman Kijake Gulindang, apa na positibo gihapon ang maong tinunan. Alayon ini, gikustodiya na siya sa holding area sa Police Regional Office sa PRO 13 samtang ginahatagan og 15 kaadlaw aron mutubag sa nasampit nga resort result. Giklaro usab ni Major Alipit nga dismissal from service ang posibleng silot nga atubangon sa nasampit nga tinunan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Para sa Pilipinas, alas 5:45 na sa bundan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa laing bahin ha, dito sa may Davao region, atong lakbitan ng Davao region, particular ang Davao City. Tinig ng kanayunan, tinig ng... Oy, isip lagi sa ilang pag-auhag ha, kang Davao City Mayor Sara Duterte, nga mundagan isip presidente sunod tuig, nagpaupaw ang mga barangay kapitan, kagawad og staff sa Davao City LGU kagahapong adawa. Gitawag nila kining Unity Kalbo para sa pagbabago. File, Sara, file. Gipaluyuhan ni ABC President Barangay Kapitan Edgar Ibuyan Sr. ang nasampit nga kalihukan. Gikan na yun ni Ibuyan nga susama gihapon ni atong 2015 nga pamaagi nila giauhaga nila sa pag-auhaga sa mayor nga mudagan sa pinakataas nga katungdanan. Sumala sa Barangay 7ASK Chairman nga si Judy Ana Gorgonyo, buot niyang awhagon si Mayor Sara nga mudagan pagka-presidente aron mamahimong malinawon ang Pilipinas sama sa kahimtang sa Davao City. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:46 na ang atong oras, kadtong langkob sa atong mga balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng kanayunan. Sa atong pagbalik, mga balitang lokal o gatong suwayang makauban ang hepe sa Mlang Municipal Police Station, kalambigit ni ining gibanhigan ha, nga duha ka mga mag-uma bugto in taon ang kinabuhi, no? Uman nga gipaarakan og armas ni ining mga suspect dinhang dapita sa may Barangay Tibaw, dina sa may Mlang North Cotabato. Ang hepe atong makauban unya sa atong pagbalik, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Mas ganado sa produktong sigurado, MMV's Premium, muabags pag-asenso. Ang inyong mga baboy, manok o bibe, bakaw, kapayo, kanunay, pagkana, o MMV's Premium. Aron paspasang
patang ko, maayo ang resulta. MMP's Premium, maayong magpatubo. Oras sa Pilipinas, alas 5:48 na sa buntag, oy, pangapi na o Yaki Coffee, ah. Bayong buntag dai kay Vianney o kay Ivan Sevilla dina sa may barangay Lika sa Mlang North sa Cotabato. Ning tangna hisgutanan gihapon dina sa may Mlang North sa Cotabato nahitabo kagahapon adlaw ang pagpamanhig niini nga duha ka mga mag-uma nahitabo dinhang bahina sa may barangay Tibaw sa Mlang North sa Cotabato. Mangayo kita gadugang kasayuran kalambigit niining maong insidente atong makauban karon ang hepe sa Mlang Municipal Police Station si Lieutenant Colonel Raylan Mamon. Hello sir, maayong buntag, live tang ani sa programang Tinig ng Bayan sa Joy FM. Kinabaw. Yes sir, Andro. Good morning. Og sa tanan nga tigpaminaw sa registration. Ang programa sa Tinig ng Bayan. Opo, sir, kindly tell us sa unsang paagi nahitabo kining tawag ta ambush ba ni og kanang dako-dako nga insidente o pampamanhig dinha sa may areas Barangay Tibaw. Kinsang mga nanahimong biktima ini, sir? Yes sir, no, gahapon adlaw no mga according sa report, at around 6:30, doon ay pagpanglutang patay sa duha ka mag-uuma dari sa Barangay Tibaw, particularmente dito sa Porok 7 sa Barangay Tibaw, Mlang, Cotabato, kundi na ang duha ka biktima, gila nga si Sinon Simpino, 51 anyos, o residente kini sa Green Hills, President Trujas, og si Rocco Angelica saka 50-year-old na lalaki o residente mismo sa Porok 3, Barangay Tibaw Mlang. Kundi ay kaplagan sila nga patay dito sa ilang ginaubra nga umano dito sa may Porok 7. Kining area nila, Sir Andro, is a maabot lang nato no, pinaagi sa pag lakaw no kay tungod ang road condition sad kayo no. Medyo sok-sok nga bahin dito sa Barangay Tibaw, kundi na wala gud kitay nakahinabi pa so far nga witness. Pero kaning area nga ilahang ginamintinar is naanan ni previous nga mga conflict. So sa unsang paagi ni nahitabo sir, tawag tayo ni kining nagsugod na silag ugma din ha sa ilang uma o samtang gabaktas papaingon dito sa ilang area sir dihang gipamusil sa mga suspect? Base sa naabtan na mo no, naana sila mismo sa ilahang sa uma nga kundi yun sila unta mag inamintinar nga uma. Apanwa pa sila kasugod sa pagbaubao no. So ang nakita na to dito sa crime scene is Sir Andro, murag ka nang giaknan sila bagi gihulat sila kay tungod kay natay mga nahikaplagan nga mga dilata o mga kinanan sa tao sa mga suspect ni so posible sa mga suspect Sir Andro kay ang kanon mong di pa kayo ingon nga sani nang expose nga dugay. So, unsay gigamit nga armas nining mga suspect, sir, o asay igo nining mga biktima, sir? Base sa na-recover na ito nga mga evidence, sir, no? Nakakuha kita o mga empty shells sa isa ka wa nilupok na bala sa 7.62 na pusil, millimeter nga pusil, o isa ka empty shell, fire cartridge, 12-gauge shotgun, o duha ka fire cartridge sa M16. So, mga medyo may kalibre po niya mga pusil na posible mo ay hinungdan sa nagigamit sa pagpusil sa ilaha, hinungdan sa ilang hinimangaling kamatayan. Oo, sir, asa nakapwesto? Nakita na to ni sa social media ng ilahang mga patayang lawas, murag na anag dito sa Pilapil sa Humayan, no? Pero asa nakapwesto? Kiniunsag ka layon, kining gipwestuhan sa mga suspect, sir, gikan din ha sa gikaplagan nga patayang lawas ni mga biktima. Asa po ni sila nakapwesto yun? Unsa, ilawong bas kahoy o sagbutan? Ang area mong good, sir, is
umayan siya, pero naiporsyon nga medyo nai dagmayin kahoy-kahoy. Dito na picture, no? Dili layo gikan sa patayng lawas ang mga recovered na to nga mga empty shells. Wa bay mga sili, although gika-mention ni mo kaganiha nga medyo suok na ning bahina, wa bay mga nakadungog slanog sa buto, sir? Ni anang mga orasa kay hayag-hayag naman na butang ta alas 6 sa buntag, sir. Nga dayon naka-respond. Matod pa, sir, ma-organizer ang nag-report kay nakabati nga doon ay lanog sa mga buto-buto sa posel. Itong napitan mo itong nitawag sila sa atong hotline. O diha-diha dayon, sir, nirespondi kita kay matod pa sa kang John, Mr. John Yetes, no, nagpaila nga isa sa mga tag-iya itong lupa, sir, ng mga gina-conflict. Nakadungog siya og buto-buto. O giyaha mismong giyadtuan ng area o bigto naikaplagan niya nga naang giyahang mga maintainer sa ang basakan. Patay na. So, gikan sa payang munggod ni John Yeti, sir, marag layo-layo pa niya. Lisod ang dalan, sir, bakay usubay man ka sa pilapil o sa kahon sa ano. So, pag-abot na dito, mo na to yang na diskubrehan, sir, nanawag siya dayon. Unsa iya motibo karon nga ginalili karon sa PNP, sir, kalang bigit nining maong krimen? Ginatanaw na to, sir, no, nauna kaning matud ko pa ganina is kaning land conflict. Ugang ginatanaw po na to ang angulo sa base na personal grudge ni mga ano. Pero dira rata na magtuyok na mga motibo, sir. Oo. Kung land conflict, kini sila, sir, mga pure nga mga trabahante lang ni sila, dili po ni sila mga landowners sa usa sa mga yuta nga adunay conflict dihang dapita. Mao gani na, sir, ang sakit na to nga pamalandungon, sir, no. Kining mga biktima, sir, pure nga mga trabahante lang ni, sir. So sakit pamalandungon tungod kay appeal sila na nanaahin sila kung mauna ang hinungdan sa incidentes. So kining mga tag-iya, kining tag-iya ini nga yutang ilang gitikaran, sir. Aduno may bahad sa iyang kaugalingon kun asa pwedeng maling pud nato kining mao nga motibo, sir, nga moabot gyud anang pagpatay gyud? Yes, sir. Actually duna na yung mga previous settlement. So mga paragtagbo nila diri sa barangay Pibaw. Og even before the ano, sir, the municipal sa to ang hangdon sa tubangan sa tong halamdong vice mayor, sir, no. Hindi ko lang na ano, sir, kung natuman to ang ilahang gikasabutan sa duha ka bahin, pero ang ako mga to manggod na gikasubo is nganong ni abot pa sa punto nga ingani nga duna naman untay ma nagatubang naman unta sila sa barangay og sa ano. So pila ni ka pamilya, sir, without mentioning kung kinsa mga pamilyahan ay, o kung pwede ni mo ma-mention, i-mention lang, sir. Pila ka pamilya na involved ini, sir, ni England conflict? Ubay-ubay. Ubay-ubay po, sir, no. Pero ang partido nga na kung nainumduman, sir, is mag-duwa lang, sir. So tagaan na po na ito, gano'n, sir, nga dili na ito ma-mention ang pangalan kay uncertain pa man ang atong kapulisan, sir, kay sa pagkakaroon ng going pa man ang ato ang ginapatigayo yung investigasyon na hitungod aning incident. Sa pagligid sa inyong investigasyon, sir, may mga persons of interest na ba nga at least nahunghong din na sa inyong investigation? Base sa motive, sir, posibleng nga naanay mga natay persons of interest, pero huwag na sa kung di kaingon pa nga ongoing pa nga pang investigasyon o pagpangita o mga ebidensya o witnesses aron makonfirm na to nga kinsa gyud ang suspect aning paghitabo. And after this incident, sir, aduna ba unsa bay mga laing lakang na karon together sa PNP LGU barangay level kalambigit nini kay dito man direkta malink sa land conflict kining maong insidente, sir. At least kung dili man kini ang maong hinungdan, aduna bay lakang karon giplano ang LGU ang together sa PNP nga laing lakang usab alang sa maong hisgutanan, sir. Sa bahin sa PNP, sir, muna, sir, no, ito ang pinaka-priority nga ginahimo karon, sir, ang paghatag o gustisya dito sa mga sa
sa pamilya, sa mga biktima, hilabi na sa katong mga biktima, sir. So, muna itong priority nga matagaan ito sila o justisya o mapailan na ito o kaso kung kinsama ng mga responsable. Apan na yan, nasayod ko nga local government sa munisipyo samlang magpatigayan po ng mga intervention para actually kagabi, sir, doon na yung mga lakang nga itong mayor nga para dili na mausab ang susamang mga insidente. Although kasubo yun na ito, no, pero nahitabo naman yun. Pero ang ato na lang siguro mahimo sir sa ang paghatag o justisya o pagpadayon sa mga intervention at ang dili na mausab ang usama ng mga panghitabo. Okay po. Hopefully, mahatag yun ang justisya nga na sa pamilya, sa intawon, sa mga biktima, sir. Ano? Daghang kayong salamat, sir, ha, sa panahon nga imong gigahin nga sa programang Tinig ng Bayan. Lieutenant Colonel Raylan Mamon, maing buntag nga na kanimo, sir. Yes, sir. Madaghang salamat sa higayon o maing buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Inyo nga nadunggan ang hepe sa Samlang Municipal Police Station kalambigit ni ining pagpamanhig no ni ining duha ka mga mamumuo o duha ka mga mag-uma dinang dapita sa may Barangay Dibaw Samlang North Carabato. Ang biktima in town si Rofo Angelica 50 anyos kini taga Dibaw Samlang og si Sinon Simpino 51 anyos taga President Rojas, mga kuan lang ni taon ni mga trabahante in taon, nadamay pa kung ugaling ka na gyoy ugat hinungdan ha kanang land conflict dinhang dapita samtang sa laing bahin usa ka 11 anyos nga bata usab ang nakabsan sa iyang kinabuhi human usab nga malunod no nga na sa suba dinhang dapita sa barangay Luz Village Samlang ang 11 anyos nga bata na ilang si Robert Isapine okay. Kana ang taho nga atong nakuha gikan sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office dina sa Maymlang North Carabato. Naligo kuno kini nga maong biktima nga na sa suba partikular dihan sa may Barangay Perez sa munisipyo Samlang dihang galit lamang kini nga nawagtang og nadani didto sa lawong nga bahin sa nasampit nga suba og wa na kini nakita pa sa iyang mga kaubanan dayon nga gipatigayon ang rescue operation sa MDRRM Samlang og nakuha ang patay nga lawas sa maong biktima. Imputo alas 6 na ang atong oras, wa na kita igong oras atong pagpanag-uban sa unang hunat sa programang Tinig ng Bayan. Mosunod na si Kaubang Loy Rosario alang sa dugang pang mga hisgutan ng lokal dinhi sa atong probinsya, no? Hisgutanan sa filing sa COC kinsay nag-file kagahapon adlaw og dugang pang mga hisgutanan nga angay ninyong masayran. Atong kauban nga rin si kaubang Grace kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok manamilit kaninyo magaingon ang nagpakabanang katawhan mo'y mataog dalungan sa malambuon nga katilingban. Maing buntag kanatong taran. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ang iniinom mo dapat hindi basta tubig lang, kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35